Aming gabi na itong tanan sa masagihapon. Ano na sa kita sa pagpamati sa pulong sa Dios. O sa kanunay ako manghinaot nga ang matag usa kanato o mga kabati ani nga naa kanunay sa maayong kahimtang sa panimalay sulod sa ilang pamilya. O ako manghinaot nga ang Dios mag-abri sa tagsa-tagsa nato kasilabutan aron kini iyang balaan nga pulong nga ato ang paminahon. Mosunod ni sa atong tagsa-tagsa kahuna-huna aron mao na ni atong mahimong gabay sa matag adlaw sa atong kinabuhi samtang nagpaabot sa pagbalik sa atuang Ginoong Hesukristo. Nagsaad man gyud siya nga mobalik. O nasayod na ta sama kanato nga mga magtotoo, nasayod na ta sa atong pagkinabuhi nga ang atong paglaom na ara gyud sa paghupot sa kamatuoran pinaagi sa amay balita nga giwali sa mga apostolis. Kini mo maghatag nato og paglaom o makasiguro ta nga pag-abot sa gitagal nga panahon tungod kay gisaad man na sa Dios, dili kita mapakyas sa ning paglaoma. Kung nasayod ta kay ang Dios man ang nagsaad, nasayod ta nga ang Dios dili gyud magbaka. Muna sa atong pagkinabuhi ning kalibutan na dili na to sayangon ang atong panahon. Samtang nakabati ta sa mensahe sa maayong balita. Panahon na nga suki ta, panahon na nga magsugod ta sa ato ang pagtuo aron usa ta sa mga mahimo makabaton og paglaom. Mo na nga usisa na gyud sa kasulatan. Panahon na nga ikaw mo'y mag-abri sa kasulatan aron mangita sa kaugalingon natong tagsa kakaluwasan. Kita ang magbuhat ana. Walay makahatag nato ana. Sama nako, ang ako alang mabuhat kung unsa ang nasulat sa kasulatan, mao ni ang gimbuhaton sa katawhan sa Dios. Nga magbasa sa kasulatan at tubangan sa kadaghanan. Kay ang kasulatan mao man ni magtudlo. Mao na nga samtang inigbasa nako, paminaw na to og unsa ang mabasa mao ra gyud na ang nagtudlo nato. Ug mo na ikinahanglan ang atong pagtuo, pagdawat, ikinabuhi na to ang kamatuoran. Nga wala giti pagduha-duha sa pagtuo. Aron mabatunan nato ang saad sa Dios. Kay kung naatay pagduha-duha mo na mahitabo sa tao, nga dili kita makasabot aning kasulatan. Labi na kung maghunahuna na ta nga kita dunay kahibalo. Naghunahuna ta nga naatay kahibalo nga nakuha gikan sa atong isig ka tao. Mao na siya hunahuna nato nga iya sa kalibutan. Pero ang tinuod na wa ginay kapuslanan o wala giti paglaom niya. Hinumduman na to ang tanang nasulat sa kasulatan gisulat aron makabaton kita og paglaom. Mo na nga dili gini siya madugangan. Dili masaysay ni bisan kinsang tao. Wala makasaysay ani. Igo lang tang mubasa, mamati og mutuman kung unsa ang nasulat. Kaya ang kasulatan mismo nagasulti man nga kami wala gisulat nga dili niyo mabasa. Tinaw kayo mabasa gyud ang kasulatan, masabot gyud ang kasulatan. Ang gikinahanglan pagtuo. Pero kung dili ka mutuo, dili gyud ka kasabot mo na nga mo mulabay lang sa imong isip ang imong unahuna. Dili ni mo sulod sa unahuna ning kanang mensahe. Dili mo sulod sa unahuna sa tao. Kay pareha nang walay pagtuo nga sumala sa gipadayag sa kasulatan, ang tao nga walay pagtuo mahimo gyud nga walay paglaom. Kay kung dili ta mutuo, butahan sa Dios ang atong sanabutan mo na nga bisag mamati ta dili ta makadungog, bisag magtan-aw dili ta makakita. Walay maka tugkad sa gahom sa Dios timan-an nato na siya. Sama anang butahan ang salabutan. Walay tao nga nasayod ana. Kung ang tao nalimbungan na sa mao nga kahimtang tugutan na sila nga bisag unsa ang ilang mabuhat utod abuton sa ilang una-una. Kana ingon ana ang gahom sa Dios, pasagdan ka sa Dios na magpatuyan ka sa imong una-una. Mo na bisag unsa ni mosulod sa imong una-una mo na imong isulti mo na magtabo sa tao. O naay magbasa ina ni atubangan ani wala al kontraho na nini mo wa man kay pagtuo.
Dili madala ni sa mga filosofiya kini kasulatan. Ang Espiritu sa Dios dili gid madala sa atong pangatarungan. Filosofiya o kanang gitawag og theology, pangatarungan. Dili gid na madala nato bisag unsa kay ang kasulatan mismo sa Roma 1 nga gipadayag sa Dios ang pagkadautan sa tao, wala na tay ikapangatarungan. Wala gid tay ikapangatarungan atubangan sa Dios. Kanang hunahuna sa tao nga naatay ikapangatarungan sa atong tawhanon. Kung sa atong kawalingon nga tawhanon nga panghunahuna, kung maghiskot lang tang mga butang nga kalibutanon, daghan kay tay ikapangatarungan. Pero atubangan sa Dios wala gid tay ikapangatarungan. Pag abot sa panahon sa hukmanan sa Dios, wala gid tay ikadipinsa. Mo na kinsabay makapanalipod nato sa tubangan sa hukmanan sa Dios. Wala gid makahuko, wala gid makadipinsa nato. Para ana gitawag nga magdipinsa sa pagtuo, tinuo na sa kalibutan gidipinsahan sa tao ang pagtuo. Pero dili ang kamatuoran. Pulos nagdipinsa ina na ako makita. Pero ang kasulatan wala makinahanglan og saksi sa tao, wala makinahanglan og tao di gyud na magamit. Iyon na sa kalibutan. Mao na nga ang mga tao nga iya sa kalibutan, pag maigo na ni kasulatan, madungog din nila nga basahon silang atubangan, putin daghanag katarungan. Mo gini ako nakita sa kalibutanon nga pangisip sa tao. Kinsa ganitong tao nga kanunay magbuhat og sayo, kanang dili anis nga mga tao, dili matinud-anon, putin daghanan na silang katarungan. Kanang tao masalaypon, putin daghanag katarungan nga sayop aron itabong sa sayop. Pero wa sila masayod kung unsa ang mudang nga tanan. Sa kalibutan bisan lang lagi sa kanang sa sulod sa panimalay. Kung dunay bisag 5 lang mo ka magsuon, doon na magwilahi og butasan nga tao. Kaya kanunay magdipinsa mamakak inana mo na siya. Mga buhat nga dili makatarunganon, unya kung dunay mo badlong masuko, unya daghan og katarungan. Ingon na kita tanan naka-obserbar ta na sulod sa atong panimalay, sa atong pamilya. Ingon na siya. Kinsa ganitong tao nga kanunay kanang gitawag og masalaypon, wala pati naghanag katarungan. Bisan ka na sa pakigbarkada, sa imong silingan pakigsuod nimo. Diya sa barkada, mag-uban mo, maobserbaran nimo ang mga batasan. Nga naay mga tigpakaroon ingnon, musulti, tumo nga istorya, niya, kargado og pamakak. Unya og istoryahaw na siya daghan kay katarungan nga bakak. Ingon ana. Pero atubangan sa Dios, di na magamit ka ng mga filosofiya sa tao. Di magamit ang tubangan sa Dios. Bisag unsa ang atong kaalam aning kalibutan sumala sa gipadayag sa kasulatan. Mao nang gikinahanglan lang nato nga hingpit nga pagpaubos. Para maangko nato ang paghari sa Dios. Walay pili sa kalidad o bulok sa tao ang pagpili sa Dios. Tanan dawaton ka bisag kinsa ka ug unsa ka. Basta matinud-anon lang ta nga moduol ngadto sa Dios. Atog yung masinati o atog yung kaplagan ang atong pangayoon sumala sa gigiya sa kasulatan nga angayan nga buhaton. Kana lang pag-usisa, kana mo pinakauna gyud nga buhaton sa tao, kinahanglan gyud ka mamati gid ana. Kinahanglan gyud ka mutuman kung kinsa ka man, asa ka man. Kinahanglan gyud ang tao nga mutuman ani. Unang Juan 4:1. Kinahanglan gyud matuman ni sa tao kay kun dili gani ta magpakabanaan ni sa atong kaugalingon, musalig lang ta sa atong kaugalingon, wala tay mahimo. Wala gid tay mahimo. Ug mo ni nga gikinahanglan mabuhat gyud nato ang kamubuton sa Dios. Kini sa 4:1 sa Unang Juan, mo ni paminawag maayo. Kini paminawa og maayo kay tin-aw kayo ang kasulatan mabasa, masabot kayo.
Unya mo ni sugo, gisugo ta. Ang matag usa ka nato sama ko magabasa ko. Usa gyapon ko sa gisugo gitudloan. Ikaw kung daghan kay ta namati. Ikaw nga namati mismo nadungog nimo sa imong dunggan. Ang matag usa nato mo'y gitudloan. Mo'y gisugo. Mo na nga sa atong kaugalingon. Pag makabati ta sa mensahe sa Dios, ayaw na pagtan-aw dito imong hunahuna to sa laing tao. Kinahanglan na agad sa imo kay ikaw may nakabati, ikaw ang gisultihan. Bisan pag pila ka libo nga tao nga mamati. Ang imong gipamati, imong kaugalingon, ikaw nakadungog. Kung nakadungog ka, ikaw mismo gisultihan, gitudloan. Gisugo. Paminawag maayo kung sa ning gisugo nga angayan gyud nga mabuhaton para mabulahan ang tao. Usa ni sa pinaka mahatag og kabulahanan kung mabuhat ni sa tao. Unang Juan 4:1 mo ni siya. Ang matuod ug dili matuod nga espiritu. Mo ni ang atong mabasa sa 4:1. Mga igsoon, ayon niyo tuohi ang tanang nagpatuo nga ang espiritu ana kanila. Kun dili usisahan ninyo kung gikan bagayon sa Dios ang espiritu nga anaa kanila. Kung nagisugod kita pag usisa. Kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Mao ni siya ang kamatuoran nga gisugo sa kasulatan. Nga kun usa ta nga mutuman ani mabulahan ta. Kay inig usisa nimo matindanon ka, mangayo kag kaalam nga makasabot ka. Di gyud ka mapakyas. Makasabot kayo mangangha ka nganong ingon ani. Sama nako. Pagbasa nako, nagbasa ko ani nagunahon ako kanang gitudlo nga akong nadungog na matngunan ako buot. Naibulong ko nganong wala man na diri. Kung wala pa ko mausisa dili pud ko masayod anak. Muna nga gikinahanglan jud ka nga mag-usisa kaduna kay matinud-anon kasing-kasing og ligong pagtuo. Matinud-anon ang imong pagpangita. Nya lig-on nga pagtuo. Mahibalawan gina nato, makaplagan gyud nato ang atong kaluwasan. Mao ni kun dili ta mutuman ani nga nagasugo nga mag-usisa unsa may mahitabo na to. Dili na mag-usisa. Sama sa usa ka higayon nga duna koy na istorya nga nasakay nako naghaton nako kanang gitawag og simbahan kadlawon pa. Akong giingnan niko, maayo pod babae man to siya. Iko maayo Mrs. No kay doon na po kay interes aning sama ng espirituhanon nga butang kay importante ba gina sa kinabuhi sa tao. Siya gikinahanglan gina na mo na siya istorya na. Unya doon ay gisulti ang kasulatan nga gikinahanglan jud ka nga mag-ausisa. Mag-ausisa jud ka sa kasulatan kay para masayod jud ka sa kamatuoran. Kaya daghang mga pundok nga dili na mga pundok nga dili nila pabasahon ang ilang mga kanang gitawag nilang mga membro. Sama sa kaniadto sa panahon pa sa Katsila dili ipabasa ang kasulatan kay makabuang ko. Kay katong musulti na sa kamatuoran tawgon lagbo ang ilang pamatyon. Mao na nahitabo aning kalibutan. Muna kung muusisa na ka lahi ng atong kapanahonan karon. Kung muusisa ka ni masayad ka sa kamatuoran, mangangha ka murag matingala ka nganong inani. Baliko na ko sama nako. Pagbasa nako ang tanan na matkunan nako buot nga akong nadungog nga matud pa kanang gitudlo og mga relihiyon. Nadungog nako na. Pagbasa nako nangangha ko nga nganong inana. Botong nagpadayon kong basa, o dito na ko nakita, sumala sa kasulatan. Nganong nga naana po tinagana, tungod, kay katumanan na sa propesya. Kaya nga ayaw tuuhi ang tanang nagpatuo ng espiritu ana kanila. Kung dili usisaha kon ang espiritu ana kanila kung iya bagayon sa Dios. Kay daghan ang dili matuod ng mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Muna sa akong pagtanaw, unya, gitanaw ang kanang mga pagtulunan. Muna nga sama nimo karon kanamati ka
kanang magtutuo ang buot na ko pasabot sama nako ako magtutuo man ko. Magtutuo ko sa kasulatan, dili ko magtutuo sa mga pagtulunan ng tao. Unang ako dili ko mudawat bisag unsay isulti sa tao nga basta dili masulat, dili ko gyud natuhoan. Kay nasayid ko nga maoro na magkapatipas na ako. Nga ka na magsupak ani. Mao po na nga kamo, kitang tanan nga namati. Nagsugo nga usisa, kung dili ta mo tuman ani usisa, kaya ang atong unahon na anata sa kasiguruhan, isalig na na mga tao. Kay sumala sa akong madungog ka ng unay mga istorya, inana. Nasalig kay sila sa inang mo ni puti sa liga na. Kung nagsugo ra ba yun ang kasulatan nga mag-ausisa ka. Sama atong napasahero na ko na istorya na ko, yung sa agi, ausisa na nako, brad ni ato ko dito, sulod ko ana, diri, sulod ko na, na. Pero diri na ko kaangay mo, nang diri lang ko, kay diri ko nakaangay. Dili ina ang una-una sa tao nga kana manguga sa taganahan sa atong una-una. Mauro na ato ang ginasunod. Kinahanglan diri ka mag-usisa. Kay ang kung mag-usisa ka diri mabuka imong mata. May bulong ka nganong ingon ana. Pero kana mag-usisa latang sa ato kaugalingon nga naganahan ta wala kay makuha na kayo na. Ang imo lang kaugalingon kanunay imong imong gipaka Dios kay ug unsa may imong ganahan adto rumpo ka. Mao na may tabo. Kinahanglan diri ka mag-usisa sa kasulatan. Ang kahulugan na nainani. Sama ka nako. Palitan ako nagtudlo ko. Mao ni but pasabot nga usisahon ninyo kung ang akong gisulti na ba sa kasulatan. Mao ni but ipasabot niya. Kaysa unang mga panahon, mao ni gihimo nagtuon sila matag adlaw. Katong mga magtutuo. Aron pagtino kung matuon ba gyud kini mga butanga. Mao na kita usisahon nato ang ato ang gipamati kung tinuod ba gyud. Di man na to ang kasulatan dili ni siya masaysi di ni ma-explain. Kung unsa ang mabasa diha kana maor na tuhoy na siya. Parela na kung ipanulti usa ni siya nga wala ko magpatuo nga bunga sa kung una. Ang kahulugan ani usa ka testimony sa ako ang nakita sa kasulatan nga ang gahom sa Dios dili gid matukin. Ug mao ni nga nganong putin daghana nga inana makita tungod kay naay daghan gisulti man sa kasulatan mao na nga kining kasulatan di man gini masayo. Pare anang naay magdugang, naay mag-usab. Tinuod gina bisan kamo mag-obserbar karon. Putin daghana mga kanang gitawag nila tampered nga kasulatan niya. Ako maminaw man ko na. Maminaw ko na kay nasayod ko nga mahitabo gina siya kay kanang giingon diri ni Apostol Pedro. Kini mo ni siya. Gipasabot na siya nga ngano nga gikinahanglan nato na nga mabuhat. Kini mo ni ang atong mabasa diri sa ikaduhang Pedro 3. Kini mo ni atong mabasa o. Mo ning atong mabasa sa ikaduhang Pedro Kapitulo 3, versikulo 14. Paminaw maayo sama kanimo nga ikaw na nagtuo, namati karon. Mao ni gipasabot nga mga hinigong maabot pasabot ani. Nga kitang tanan gihigugma mata sa Dios mo na mga mensahe kay gihigong magpag-ayo sa Dios sa kalibutan. Ug tungod na nagipadala iyang bugtong anak aron ang tanang mutuo maluwas. Ug mao ni gipasabot ni Apostol Pedro 3:14 sa ikaduhang Pedro mo ni siya. Busa mahinigog masamtang nagpaabot kamo ni anang adlaw. Paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli ug dili masaway sa Dios. Ug may pakigdait kaniya. Ug isipa ang pailog sa atong Ginoo nga usa ka kahigayonan nga iyang gihatag aron maluwas kamo. Ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo mahitungod niini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Muna kini mga butanga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat
Muna, may mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sinulat. Unsa mi gibuhat sa mga tao. Gituis kini sa mga walay alamag ug sa mga babalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan ug sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Mao na nga nagi magbuhat ana kay ang ilang unahon na ingon lang ana kasayon. Kadtong mga tao nga mabutahan ang salabutan, magbuhat sila nga wala na sila masayad sa ilang gibuhat. Ingon ana ang gahom sa Dios dili matukid. Mo na nga magpataka na lang na sila sulti kutob abuton sa ilang hunahuna. Wala na sila limit. Ang mahitabo, pulos pasipala dire. Ingon ana ang mahitabo. Kanang sobra na pagsalig sa kaugalingon. Unya, mo na mabutahan ang salabutan. Mo na nga ngano nga usisa gyud. Kay kung dili ta mo usisa, naabot tay mapaabot. Wala gid tay mapaabot ana bisan unsa. Suma sa gisulat diri sa Jeremias. Atong basahon kining sa Jeremias. Ug unsa duna ba tay paglaom ana? Jeremias 17:5. Mo ni paminawa og maayo. 17:5. Jeremias 17:5. Ug mo ni atong mabasa. Hinumdumi nga ang kasulatan nagno nga ayaw tuuhi ang tanan magpatuo ang espiritu ana kanila kun dili usisa kun tinuod ba gyud nga ang espiritu ana kanila iya ba gyud sa Dios kay daghan ang dili matuod nga mga propeta nga nanungha sa tanang dapit. Mo ni katumanan mo ni atong nakita karon katumanan sa propesya peti daghana ug mo ni masabot kun dili ta mo usisa unsa may mapaabot nato. Wala gid mapaabot to. Sa Jeremias 17:5 nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Nabay mapaabot? Wala. Silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig sa tao ug sa kusog sa tao. Sama na gisugo ka nga ikaw nga nakadungog gisugo ka nga magausisa. Kung dili ka mutuman ani, kay isalig na lang nimo sa tao. Paminawa, nag-ingon ang Ginoo, silutan ko ang tao nga motalikod kanako ug mosalig hinuon sa mga tao ug sa kusog sa tao. Sa 6, unsa may mapaabot? Mao ni ang mapaabot to. Sama siya sa usa ka sampinit sa desierto nga nagtubo sa ugang yuta. O sama sa yuta nga parat diin walay laing tanom nga miturok. Wala gayoy maayo nga maangko niya. Kung dili ka mousisa, kung isalig na lang nimo sa tao, muna wala gyud kay mapaabot bisan unsa. Sa city, apan panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Musalig, mutuman ka nga gisugo ka nga magausisa. Tinaw kayo. Ayaw siki ang panahon nga karon ikaw nakabati kinahanglan jud ka magausisa. Apan ang panalanginan ko ang tao nga mosalig kanako. Mahisama siya sa kahoy duol sa tubig. Mukuyanap ang mga gamot niini ngadto sa sapa. Dili siya mabalaka kunting init na kay dili malaos ang iyang mga dahon. Kung dili muulan dili gihapon siya mabalaka o magsigi siya pamunga. Unsa may pamunga? Magsigi siya kabuhat sa kabubuton sa Dios. Muna makita nimo ang mga bunga sa mataro nga tao. Tinaw kayo, wala magkinahanglan og imbento sa isip sa tao. Klaro kay ang gisulti. Kung unsa ang gisulti sa kasulatan tinuod din na siya. Muna nga walay maani. Walay maayo nga iyang maani, wala bisan unsa. Muna sama kanimo ikaw nakabati. Baliko na ko pag-ingon. Bisan pagpila kalibo ka tawo kita nga mamati ani.
ang tagsa-tagsa nato kadalunggan nga nakadungog mo na katagsa-tagsa tagitudluan. Mo nang dili ta kadinay nga nakadungog gyud ka ang makadungog gyud ang tao. Mo na sa hinungdan nga ngano nga purting daghana ang gitawag og magwawali karon nga panahon na. Usala na sa katumanan sa propesya. Mo na paminawa na kanang basta mobasa gani sila sa kasulatan. Paminawa na og tuhoy kanang kasulatan kay mauragi na ang Tinoo. Pagkahuman anak kunduna na sila mosaysay na siya. Kana wala na nay kwenta. Kaysa ikaduhang Pedro gihapon, labaw sa tanan, apan labaw sa tanan hinumdumi kini. Walay makasaysay sa kahulugan sa propesya sa kasulatan, pinaagi siyang kagwalingong panabot. Kay walay propesya nga nahimo gumikan sa pagbuot sa tao. Kay sila nagasulti minanduan sa Espiritu Santo. Mo nga dili kini masaysay. Pero unsay mga argumento? Sa kadaghan sa ako ang matubang, basahon ako silang atubangan ingnon ko nga naghubad-hubad lang kuno ko sa akong kaugalingong una-una. Kinsa man na ang nagsulti ana? Ang nagsulti ana kadtong nagabuhat ana. Nganong makasabot man ko? Tungod kay ang kasulatan mao ni siya ang nagagiya sa katawhan. Mao ni lig-on kay ang Espiritu Santo nga naggiya sa iyang katawhan sa Dios. Mao na makasabot kay sa mga tawo nga iyang gikatubang ug unsa na sila. Mao na nga kung kita maninguha kita sa atong kaluwasan, makaplagan gyud nato na siya. Kay nagarantiya man ang kasulatan ana. Hinumdaman nato kining kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios o mapuslanon pagtudlo sa kamatuoran. Gibadlong ta, gisaway. Para matudloan ta aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat. Muna sa pagbadlong kinahanglan abri ang atong salabutan. Kay ang Dios maluoy sa tao. Maluoy siya natong tanan. Ang Dios maluoy kanato kung atong ikahinangop. Asang bahina kita na sayo. Mura na ang gikinahanglan nga kanunay kita muangkon nga nasayop ka. Pag nisulti ang kasulatan nga ug unsa ang iya sa kalibutan kana gipakita ka og asa masayop. Unang Korinto. Sayon kay ison sa mga tawo nga kalibutanon o pangunahuna. Unang Korinto mo ni ang atong mabasa. Sa unang Korinto sa 4:6. Mo ning atong mabasa paminawa. Unang Korinto Unang Korinto. Kini mo ning atong mabasa. Unang Korinto 4:6, Unang Korinto 6:9. Unang Korinto Unang Korinto mo ni atong mabasa. Kini diha gipakita sa tao asa ta na sayo. Ug mo ni ang kasulatan nagaingon. Unang Korinto 4:6 mo ni ang atong mabasa. Paminawa siya kay kini dili gini matuis, walay makatuis ani. Pero lagi mo tuis. Kanang gituis sa mga walay alamag sama sa ubang bahin sa ilang kasulatan. Sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan ug sa ingon nagtukmod kanila ngadto sa kalutat kalaglakan. 4:6 sa unang Korinto. Kay tungod kaninyo mga igsuon, kita tungod kaninyo tungod kanato. Kay tungod kaninyo mga igsuon gihimo ko nga
panag-ingnan ang ako. Kay tungod kaninyo mga igsuon, gihimo ko nga panag-ingnan si Apolos ug ang akong kaugalingon alang sa inyong kaayuhan. Aron makakaton kamo pag kinabuhi sumala sa kasulatan. Pero sa mga kalibutanon nga pangisip, puti sa iyan na rin ito ison. Pero wala na sila masayod sa ilang gibuhat. Purtin daghang mga libro na kalain-lain ang mga lingwahe ilang gamiton. Mao na siya ang gitawag og lipat-lipat sa tawanong kaalam. Gisubay ko lang ni siya kay mao ni ang kamatuoran nga angayan nga para ang tao dili na gyud ka mabiktima sa mga kalibutanon nga pangisip, kaalam, una siya. Balikon ako, kay tungod kaninyo mga igsuon, gihimo ko nga panag-ingnan si Apolos ug ang akong kaugalingon alang sa inyong kaayuhan, aron makakaton kamo pag kinabuhi sumala sa kasulatan. Ug mo na gitudlo nga kinahanglan nga wala isa kaninyo nga magpalabi sa usa ka tawo ug magtamay sa uban. Gitudlohan ang katawhan. Pero kanang mga tao nga dili katawhan sa Dios, walay lain nga gihimo. Bugal-bugal, magpataas og mayo way alamag. Pulos gipanunti mga binuang mo na siya ang mahitabo. Nga kinahanglan makatuon kita og unsa ang kasulatan. Ug mo ni gipasabot nga maluoy ang Dios kanato kung atong ikahinangop kung asa bahin na kita gipakita sa Dios kung asa bahin na kita na sayo. Ug mo ni atong mabasa sa 6:9. Mao ni siya ang mga tawo nga dili makasulod sa gingharian sa langit gipasabot. Mo na nga sama kanimo nga ikaw maminaw karon. Paminawan ning kasulatan nga magasulti kanatong tanan. Musulti kanimo. Paminawan ni siya isulod sa imong hunahuna imong dalunggan paminawan. Kay sama sa akong giingon, bisan pagpila kalibot ang tawo na mati, ini kadungog nato sa matag-usa nato, dili tao lain gituluan ang matag-usa kanato. Mo na nga makadungog man ka, ang imong kaugalingon ipiyong ang imong mata ug ang imong kaugalingon mo imong usisahon. Kay kasagaran sa tao nga kalibutanon nga maghunahuna, maminaw sa mensahe kanina sulat, pero ang ilang hunahuna to sa laing tao. Ang ilang hunahuna wa man to sila magtuman ana. Wa ingon di man, ingon kusto ano di tuman. Mo ni kuan hunahuna sa tao kung kalibutanon. Kaya ang hunahon niya murag kanang perpekto na ang panghunahuna. Mo na mo tan-aw sila ngadto sa isig ka tao samtang mamati. O mo nagiingon ni Kristo nga unsaon niyo pagkuha sa puling sa imong mata nga naa may truso nga unsaon niyo pagkuha sa puling sa imong isig ka tawo nga naa may truso nga nagbabag sa imong mata. Mo na siya nihitabo nga gusto niya makuha tong puling kanang mamatarong ang diferensya atong mga tao, pero sa kaugalingon wa siya magtanaw. Mo na si Kristo, unsaon niyo pagkuha sa puling sa imong isig ka tawo nga naa may truso nga nagbabag sa imong mata. Mo na buang kuha usa ng truso. Kuha usa ng truso nga naa sa imong mata aron makita nimo ang puling sa imong isig ka tawo. Mo nang but pasabot nga samtang maminaw ta, unsay gisulti kinahanglan makatuon ta kung unsa ang nasulat. Mo na ang kamatuoran nga dawaton nato. Nga dili na ta maghunahuna ngadto sa uban nga sila dili husto. Ang imong kaugalingon nga ang atong dalunggan namati, sama kanako ako nga nagabasa. Akong dunggan na minaw ug usa gihapon ko sa gipahinumduman aning mga bahina. Og mao ni sa 9:6. Asais 9. Paminawag mayo unya, usisa sa imong kaugalingon. Ingon ana ra ang pagtuon sa kasulatan. Sayon kayo. Wala magkinahanglan og kinaadman sa tao. Paminawa.
6:9 sa unang Korinto gihapon mo nitong mabasa. Sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Mga dautan, unsa man ang mga dautan no? Ayaw pagpalimbong. Kay ang mga tao nga makihilawason o nagsimba sa mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o makighilawas sa isig kalalaki o isig kababae o kawatan o hakog o mga palahubog o tigbutang-butang o mga lapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Muna nga kung unsa ang naa na sulat, susihon nimo imong kaugalingon, magsusi ta sa atong kaugalingon, di ba ko usani? Gipasabot nga dili makasulod sa gingharian sa langit ang mga dautan. Balikon ako. 6:9 sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Umun siya ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makihilawason o magsimbag mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o makighilawas sa isig kalalaki o isig kababae o kawatan o hakog o mga palahubog o mga tibutang-butang o mga malapason sa balaod dili makasulod sa gingharian sa Dios. Mao na nga samtang magbasa ta sa kasulatan, kung unsa gani ang pagsaway kay mao man yung pagsaway pagbadlong gipasabot aron ang mag-alagad sa Dios masangkapan sa tanang maayong buhat. Mao na mag-usisa ta sa atong kaugalingon, dili ba ko usa nga nakabuhat ani nga nagkagilawas sa isig kalalaki o babae kay kini siya kinabuhi ni sa tao, babae ka man og lalaki o isig ka babae o kawatan, mga palahubog, nagsimbag mga Diyos-Diyos. Kana mao na siya ang buot gipasabot sa kasulatan nga ang Dios maluoy kanato kung atong ikahinango asang bahina kita na sayo. Kay ang kasulatan nagapadayag man nga ang pinakangilad sa tao katong dili mo angkon nga siya na sayo. Mao na mabahina sama aning akong gipangbasa nga gipasabot. Gitudlo na to, gipahinumdom nga ingon aning mga tao dili makasulod sa gingharian sa langit. Walay dapit sa gingharian sa langit. Ingon ana ang kamatuoran nga angay natong huptan. Manipandar sa electric pan kay igang kayo. Ingon ana ang kamatuoran nga angay natong huptan kung unsaon nato ang pagtuon sa kasulatan. Dili kay magtuon sa kasulatan nga mangita pa kag naapay lawom ani. Wala. Tinaw kayo. Nga naara si babo imo na makita, gisultihan ka. Pero kanang mga katarungan kayo nga palawmi po ng iyong sabot-sabot po, pulos man na mga bugal-bugal. Palawman na to ni, kana dihan na, mo na musimang na. Iya na sa tao ng pangisipan na. Unya mo na mulingla. Mo na mulingla sa tao. Kay kanay na mga tao na nalinglahan po na sila. Nalibungan na, naulipo na. O nasay na tao kasi nagulipo na na. Mo na nga gikinahanglan sama sa akong gisulti nga inigbasa na to sa kasulatan kung unsa gani ang pagsaway diha tan-aw nimo kung wala ba ko ana nagabuhat. Kung naa ka nagabuhat ana, mao nang gisulti sa kasulatan nga ang Ginoo maluoy kanato kung atong ikahinango sa iyang pagpakita kanato kung diin kitang bahina na sayo. Tanawon mo ang kuno nimo. Pero gisulti sa kasulatan usbon ako pag-ingon ang pinakadautan sa tao kadtong dili mo angkon nga siya na sayo. Mao na ang mahitabo sa tao. Mabutaan ang salabutan hangtod nga magpadayon unya ang mahimo magbugal-bugal ani nasulat. Mao na mahitabo. Mo na nga gikinahanglan nga mag-ausisa sumala sa atong nabasa. Kay kung musisa ka bulahan jud ka, makita nimo ang kamatuoran kung unsa ang gahom sa Dios. Pero kung dili ka mutuo, magpasipa ka sa kasulatan,
magduha-duha ka sa kaalam sa Dios. Diha, magsulti ka na kutob sa buton sa imong una wala ka masayon. Ingon ana ang gahom sa Dios. Hinumduman na to ang Diyos kamahanan ug dili gyud matukib sa tao ang buhaton sa Dios. Sama anang malibungan. Sama anang mabutahan. Magpataka na sila sulti ug gid sila kasabot. Kanang giingon ni Apostol Pablo nga sa unang Timoteo 1:7 nga buot silang mahimong mga magtutudlo sa balaod sa Dios. Apan wala sila kasabot sa mga butang nga ilang gipanulti o gipamugos. Mao na mga tao na gibutahan ang salabutan. Wala na sila kasabot sa ilang gipanulti. O bisan mamati. Kaya ko nasayod na ay makabati ani kining akong programa diri sa Facebook o sa YouTube na ay mga naagi magtanaw ani nga kanang gitawag karon og mga magtutudlo. Naay magtanaw, naay makakita ani. Kaya tinod ako gitanaw na ko na tanan giha sa una sa TV, sa radyo gipaminaw na to na sila. Unya dito mauto nakausisa ko. Kay kini gibasa ni madungog man ako nga balik-balik ayo tuoy kun dili usisa. Mauto gituki na ko ang kasulatan nga wala gyud laktaw-laktaw. Gikan diri sa sinugdan hangtod gid diri sa tumoy. Mauto nakita nako uban sa pagpangayo sa Dios na tagaan ko og kaalam. Dili kaalam nga iya aning kalibutan. Dili wala ko'y makahatag ana kun ang Dios lang. Kung ikaw matinud-anon. Moto nakita na ko. Makatubang na ko ng mga tawhana. Dito na ko ang hinumduman sa kasulatan, nagpahinumdum na ko nga ang gahom sa Dios dili gid matukib sa tao. Muna mo ko ang gahom sa Dios. Di gid matukib sa tao. Kay bisan si Haring Solomon nga gitagaan sa Dios og kaalam. Kay nangayo man si Haring Solomon og kaalam sa Dios. Sa diha nga himuo na siyang hari, puli siya sa iyang amahan nga si David. Batan-on pa kay si Haring Solomon atong panahon na. Moto naghangyo siya sa Dios, Ginoo nga giatagan mo ako gahom pagdumala aning katawhan nga dili maihat tungod sa kadaghan. Katong banay lang na sa Israel. Moto na nga siya kaalam, tagai ko kaalam aron madumala ko ni. Daghan kay ni mga tawana. Motong nitubag ang Dios, nahimuot ang Dios niyon. Tagaan ko, nangayo kag kaalam, wa nimo gipangayo pahandi o kuan ang imong kaaway wala. Iingon ang Ginoo, Dios. Tagaan ko ikaw kaalam nga wala maangko ni bisan kanus ni kinsa karon ubisan sa umaabot nga kapanahonan. Moto ang kaalam nga naa ni Haring Solomon. Muna nagasulti siya sa iyang kaugalingon nga naghunahuna siya nga magbaton siya og kaalam. Kanang kalibutanon nga panghunahuna mo na ingon siya. Mabasa na to na diha sa Ecclesiastes sa himong maalamon. Mahimo nga dili ka makatulog. Dili ka katulog adlaw o gabi. Apan dili gid nimo matugkad ang tanang gibuhat sa Dios. Bisag unsaon nimo paningkamot. Kanang paningkamot ba sa ato ang kaugalingong panghunahuna? Kay sila wala na sila magtuon sa kaugalingon nga pangisip nga kabuoton nila kani mga propeta. Tanan apostol wala na kundi gipadayag na sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan. Mao to pagpangay ni Solomon dito gibaton kaalam. Mao to ingon siya nga sa dihang naninguha gipasabot to para lagid ang tao makasabot ang tao para mutuo nga si Haring Solomon gitagaan sa Dios og kaalam nga wala maangko ni bisan kinsa adtong ilang kapanahonan o bisan sa umaabot nga panahon. Hantod ani atong kapanahonan karon. Ug mo na niingon siya sa dihang naninguha ko nga mahimong maalamon, mahimo nga dili ka makatulog adlaw gabi. Basahon ako sa Ecclesiastes.
Ecclesiastes. Ecclesiastes 8 diya. Muna nga itong mabasa. Zacarias. Ecclesiastes. Jeremias. So, Ecclesiastes. Isaias. Ecclesiastes 8. O muna itong mabasa, paminawa. Paminawa ang gisulti sa kasulatan tinaw kayo. O kini wala magkinahanglan. O explain, isa-isa pa sa tao, ipasabot. Iuna na ang kasulatan. Magbasa ta sa kasulatan, wala na ni magkinahanglan nga isa-isa paninimo ni. Kung dili daw ito ni pinagi sa pagtuo. 8:16 sa Ecclesiastes mo niya nga itong mabasa. Sa dihang naninguha ako, kung doon na kay kasulatan niya, subaya. Mabasa na sa Ecclesiastes, Kapitulo 8, versikulo 16. Kung mo niya itong mabasa. Sa dihang naninguha ako, aron mahimong maalamon, o buot mo tukib, unsay nangitabo sa kalibutan. Nasayran ko nga mahimo nga dili ka makatulog adlaw o gabi. Apan dili ka gayud makatugkad sa gibuhat sa Dios. Bisan unsaon nimo paninguha, dili gayud nimo kini masayran. Ingon ana ang gahom sa Dios. Madili gyud matugid pareha nang butaan ang tao. Wala na di kasabot ang tao nga butaan. O sa ubos, ang mga maalamon muingon nasayod sila apan wala di ay. Mo na to makita. Muingon nga mao na nagtuon, mao na nasayod ko kay nagtuon ko, daghan ko nagtuon ko mga libro na mo na siyang buti pasabutan eh. Dili nimo makuha na sa mga libro. Dili nimo na makuha. Makuha lang na sa tao. Sa imong paghangi sama ni Haring Solomon, nga naghangi siya nga matinud-anon. Mo nang mapadayag na siya. Mo nang ang kaalam nga iyang gihupkan, wala pay kaalam. Walay tao nga nakahupot adtong panahon na bisan sa umabot. Umo na nga ang unang kaalam magisulay sa kaalam ni Solomon mao tong katong duha ka babae nga nagduog og higda nga nang naipulos sila may anak. Unya ang isa naligiran ni ang iyang anak kung namatay. Pagmata atong inahan nga namatay ang iyang inak, iyang giilis. Gikambyo nilang anak atong babae nga nahinanok. Ug mo to pagtan-aw sa babae nga patay na ang bata nga tapad niya unya nailhan man niya nga dili iyang anak. Mo tong naglalis sila. Nga ang ako man ang anak dili man patay imuha man patay. Kay makailag yun ang inahan sa anak niya. Makailag yun ka bisan saon. Unang limbong sa tao, inaana ang mga tao nga kalibutanon, mga limbongan. Motong gipatawag ni Haring Solomon dito giatubang. Nya mo na ni angkon ako. Ingon ang babae nga ako anang buhi, iyan ang patay. Dili na tinuod hari, ako anang buhi kay kaila ko sa akong anak ko. Nya mo to ni siya ingon si Haring Solomon. Dadang bata din sa akong atubangan og pikasa. Ug ang pikas ihatag sa isa ug ang pikas sa isa. Mo to una nga pagsulay sa kaalam ni Solomon. O mo tong ang inahan ingon ayaw patya na si Hari. Ihatag na lang na niya. Unya ang isa di patya lang kay pareha may way maangkon. Mo tong hangi ang babae nga inahan nga ayaw na patya ihatag na lang na niya. Eh nakailagot siya luoy masisa anak. O mo to ingon ang hari ihatag ngadto sa babae sa tinuod nga inahan. Mailan man tinuod nga inahan kay maluoy man. Upo na siya.
ang mga tao mga dautan wala na sila kaluoy. Muna'y dunay kalainan. Pero ang mga tao mga matarong maluoy gina. Pero ang mga dautan usog kay na mulitok og kaluoy. Mo ni ako nakita. Luoy kada litok na sa baba luoy. Kunya kada sulti tungoy sa katapusan sa word Ginoo. Ingon na ako nakita sa kalibutan ng pag-isip. Ingon ana kasayon pero ang tinuod dili ta makatago sa Dios. Nga nag-ingon nga ayaw limbungi imong kaugalingon, ingon nga makalimbong ka sa Dios. Mo nagikinahanglan nga kung dili ta magpakabana sa dako kaayong kahigayunan nga gihatag sa Dios nato. Kanang pag-usisa. Sa may atong mapaabot di na ka musisa kay na may nagkagarantiya nimo nga wala sigurado ka na diha mo na kung dili ka magtuman sa kasulatan mo naging sa kasulatan hinumdumi ang gisulti sa kasulatan nga bulahan ang mubasa ug ang mamati basta mutuman sa naisulat mo na nga kinahanglan mag-usisa. Unya mo na inigbasa nimo sa kasulatan sama sa gibasa nako ganina nga makatuon gyud ipahimo panagina si Apolos ug ang akong kagulen si Pablo nga makakatuon ang tao sumala sa kasulatan makatuon pag kinabuhi sumala sa nasulat sa kasulatan ug dili magpalabis sa uban magpalabis sa katao magtamay sa uban kinsa man na magpalabis sa katao magtamay sa uban kato mga tao nga nabutaan ang salabutan. Muna ang ilang pagpanulti, dili nakasabot ang tao. Muna nga, sama aning Galacia 5:19. Ngano nga nakita na ko nga importante kay ni siya nga mabalik-balik aron mabuka ang atong mga mata. Nga sama sa akong giingon kanina. Nga bisan pila pa ta kalibo ka tawo nga naminaw, ikaw nakadungog ka. Ikaw gitudluan. Dili nimo ang munahon na mati ka, dili ang munahon na nga tuwa sa laing tao. Paminawa kay og nakadungog ka. Ikaw gisultihan o gitudluan. Muna paminaw kung naay dalunggan. Ug mo ni ang mabasa na to kini sa Galacia. Gisulti dito sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingarihan sa Dios. Muna ay palimbong. Kay mga tao ang mahilawason o nagsimbag mga Dios-Dios. Usa o sisabog, paminawa o di ba ka usa ana? Ingon ana ang pagpamati nato sa kasulatan o ginana ang pagtuon. Dili ta magbasa sa kasulatan niya magunahuna nga napay labaw pa ni silalom. Kana mo ingon nga palawman nato ni. Ingon na ng mga lingla sa mga tao nga mga bakakon. O tungod kay dili naman ka mag-usisa, musalig na lang po kasi ilang gisulti. Parehaning pangtuison man nila. Sayon kay pagtuis nila. Sumala sa gisulti ni baliko na ko tong Ikadong Pedro. Sumala sa Apostol Pedro nga nagasulti. Muning unang Pedro ay ikaduhang Pedro. Ikaduhang Pedro 3:15. Umuni itong mabasa. 3:14 ta magsugod. Balik ko na ko ni pagbasa. Paminaw lang maayo kay gibalik ko ni pagbasa. Ug akong ibalik para matin-aw may sa atong una-una. Ikaduhang Pedro 3:14. Busa manghinigugma samtang nagpaabot kamo ni anang adlaw paningkamot kamo pag-ayo nga mahimo kamong putli og dili masaway sa Dios ug may pagkidait kaniya ug isipa ang pagpailob sa atong Ginoo nga usa ka kahigayunan nga iyang gihatag aron maluwas kamo ug mo ni ang atong minahal nga igsuon nga si Pablo nagsulat usab kaninyo mahitungod nini ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Muna kining mga butanga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat
May mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sinulat. Unsa may gisulbuhat sa mga tao nga way pagtuo. Gituis kini sa mga walay alamag ug sa mga mabalhinon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan ug sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan. Mo ni siya ang nahitabo gituis. Dili pwede ni siya matuis. Kini Galacia 5:19. Sama kanimo karon nga ikaw makabati unya, tuisa kuno ni sa imong una-una. O gusto ka mo tuis, paminaw lang, tundaan na lang pagtuis. Papilion ka. Asa man ka sa imong pamation, imong ibase sa imong kaugalingon nga naa ba nimo. O palabihon ba nimo nga tuis no nimo ni? Dili mo nito ano niya mga tarungan ka. Kaya mao man yung mga buhat sa mga tao nga masalaypon, daghag katarungan. Kung mo ni atong mabasa, balikon ako ni. Kini kadaghanan ako ni balik-balik og basa kini. Kaya mo ni akong ingon nga balik-balikan ninyo nigbasa unya, susiha ang imong kaugalingon para mabuka imong mata. Kung mo ni atong mabasa, 5:19 sa Galacia. Sayon kay pag-ilas sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayong pakighilawas, huga og hilas nga mga buhat. Ingon man sa pagsimba sa mga Diyos o sa pagpamarang. Muna, susita sa atong kaugalingon. Kung dili ba ko inani, wala ba ka sa mga buhat nga hilas? Wala ba ka magsimbag mga Diyos o papamarang? Ingon man sa pagsimbag mga Diyos o papamarang, makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamatuyangon sa lawas nung kaibog ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa gipasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto nga gipasidaan nga walay duha-duha. Nasayod kamo katong gisulti niya sa 9:6. Sa 6:9 nga sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang madautan dili makasulod sa gingarian sa Dios katong hisgutan mo ni siya. Kau pala hubog pagkamutayon sa luwas nung kaibog uban pang mga butang nga sama niini. Mo nagipasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Katong sa unang Korinto, sama sa akong gihimo kaniadto. Gipasidan-an ko kamo karon, busa gipasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Umot sa walay duha walay dapit sa gingharian sa Dios. Mao ni kinahanglan nga atuan ni siyang ibalik-balik og atong isip, ato ang tuhuan ni siya para moabri ang atong salabutan. Dili kay paminaw ni siya unya pangitaon ug unsaon pagtuis. Kay para na ikatarungan kay makita kay ang parehaman ani pag maigo na gani sa kining sistema sa kasulatan sa mga pulong, sakit kay na sa tao. Mo nag-ingon dito sa Hebreo 4:12 sa una nga nag-ingon, ang pulong sa Dios gamhanan ug hait pa sa espada nga duhay sulat. Mudulot kini sa kinlagman hangtod sa kini nag-abot ang kinuyokan ug musisa sa una-una sa tao. Mo nang kaning gisulti kung imo ni paminaw mo na sakitan ka kay nakabuhat ka. Pero hinumdumi ang kasulatan nga nag-ingon, ang Dios maluoy kanato kung atong ikahinangon kung asang bahina kita nasayop. Kini mao ni siya ang ipakita o magasusita sa atong kaugalingon. Wala ba ka ani? Mao na siya ang pagpamati nato sa pulong sa Dios. Wala tay ikapangatarungan bisan unsa. Mao ni akong gisulti balikon pagsulti. Ang tao nga masalaypon perting daghanag katarungan. Ug mao ni giingon gituis sa mga walay alamag. Basahon gihapon ni nila. Kay ang ilang munahuna nga
kaning mga walay alamag ang ilang hunahuna kay sila professional, maay kay sila musultig na kalain-laing pinulungan, kunya ang iyang kaatubang way mga grado. Mo na inon nga gituis sa mga walay alamag. Kinsa may mga way grado nga makatuis ani. Mao nang ang buhat nila nga dautan, baliktaron na nila. Ikaw mo'y ingnon nga wa ka kasabot. Pareha ng kasulatan nga naghubad-hubad ng kasi imong kaugalingon. Sila mo'y nagbuhat ana. Pero kung ikaw matinud-anon ka nga nagbarog, makasabot ka dili gyud ka madala sa ilang limbong. Ngano man, unsa man nimo pagkadala nga nagbarog ka man sa kamatuoran. Ingon ana ang kamatuoran nga angayan nato mas hibal-an. Kana makuha nato na pinaagi sa pagtuo uban sa pagpangayo sa Dios nga tagaan ta og kaalam kahibalo. Pag abot sa panahon makita sa Dios nga kita matinud-anon, mo padayag na dito maabri ang imo salabutan. Mangangha ka nga nganong ingon ana. Mura kang nahinanok nga maayo kay paghinanok nimo nga gipukaw ka hangtod nga nang mata nakita nimo ana. Makakita ka og kahayan. Ingon ana ang kamatuoran. Kung ang espiritu na mupuyo sa iyang katawhan. Kung ang espiritu sa Dios na ana sa iyang katawhan, napatika na ta timaan nga kita iya na. Mauna makasabot yun ang tao ani. Pero kadtong nagpasipa kanang nag-ingon nga kanang inyong pagtulunan nga Biblia lang binuang na. Hinumduman nato ang kasulatan. Ang tao mapasaylo sa bisan unsang sulting dautan o buhat nga dautan. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gid mapasaylo. Ang tao mapasaylo sa bisan unsang sulting dautan ngadto sa anak sa tao. Si Kristo ang buot nga pasabot ana. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gid mapasaylo. Karon og bisan kanusa. Unsa man ang Espiritu Santo? Kini minsay pulong Espiritu Santo ni siya kining atong ipamati. Mao na nga mahibulong ka. Kung dili pagkakasabot, sama ka na ko kaniadto. Nga nagbasa niya nga lahi man ang ilang sulod sa ilang isip. Mao na makasabot ka na. Pero kanang nagbuhatan na wala gina sila kasabot. Magpadayon na sila. Purti lang yanuha mga tarungan. Mo nag-ingon matnguni nga dili mo matunto sa sayop nga pagtarungan bisag unsa pa kini ka maimpamation. Mo na kung ang tao magabarog na mahimo na kang katawhan sa Dios, mahimo na kang Kristohanon, Espirituhanon, makabarog ka, dili jud ka mapukan. Timan na to. Ang katawhan sa Dios nga nahimong sakop sa gingharian nga didawat sa ebanghelyo gisugdan og tawag dito sa Antioquia o Kristohano. Mao ni nganong naay Kristohano. Kung ikaw magbasa sa kasulatan og dili pa na imo masabot, kung tinguhaon nimo na siya, makita unya na nimo. Musaksi nimo ang kasulatan nga Kristohano daghan kay giskutan diri. Mo na makasabot. Pero kung musalig lang ta sa tao, wala tay mahimo. Man. Muna ang kamatuoran nga angayan natong mahibalan. Hinumduman nato nagmayon. Kanang sa Galacia o sa 6:9 sa unang Korinto, mao na siya ang ipasabot nga walay dapit sa gingharian sa Dios. Muna nga nganong nga ingon ko balik-balikan na siya og basa. Unya tuhoy, pangayo sa Dios ug kaalam. Masabtan nimo na siya. Susiha ang imong kaugalingon, wala ba ka anak, dili ba ka usa anak. Balikon ako pag-ingon, ang Dios maluoy kanato. Kung atong ikahinango, kung asang bahina kita na sayo. Mo nagipasabot. Susihon nimo imong kaugalingon. Susihon nato ang atong tagsa kag kaugalingon kay mao gyapon ang akong nahimo. Nagsusi ko, tinuod na naa na sa ko kaniadto. Pero
pinaagi sa pagtuo matarungon ka sa Dios. Dili na namusunod sa una-una. Mao na ang tinuod. Og dili lang kukutob ako manghinaot nga gikahinangop ninyo ang mga mensahe nga angayan ginato nga masayran sa hingpit. O ipatik unta ni sa Dios sa tagsa nato kakasing-kasing ug una-una. Isama sa akong giingon, mao na niya mag-amping kanato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Magapahinumdom. O maghari unta ang Dios nato kanunay aron mabatunan nato ang kalinaw. Magsangkap sa tanan natong gikinahanglan o maghatag unta kanunay og maayong panglawas. Ug sama sa gihapon mangutana ta sa tagsa-tagsa na daw kagalingon. Gipabati nato, gipabati sa Dios ang tanan nga ngayon buhaton. Buot ka ba nga mabulahan? Tuki, tumana aron itang tanan makaangkon sa kabuluhanan nga gisaad sa Dios. Man, og dili lang kukutob higala Florentino sa tira nga niya sa tagom, manamilit kami og magabi ka natong tanan. Og hangtod na po sa sunod gabi sa Martes ikas alas 7 sa alas 8 sa gabi. Ikan sa Lunes ngadto sa Biyernes. Makita ko niyo sa Facebook.